Sapul sa CCTV ang kusog nga pagbangga sa usa ka sakyanan sa usa ka poste sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Lalaking driver niini nakalingkawas. Ani ang report. Kita sa CCTV ang kusog nga padaga niining puti og itom nga sakyanan apan ang itom nga SUV. Kalit nga mibangga sa poste sa Welcome Arc sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur banda 8:28 sa buntag adlang Lunes. Gumikan sa impact, mituyok ang maong SUV. Kita sab ang ligid niini nga natanggal. Hinuon atol sa hitabo, wala ra maigo ang tricycle nga anaa sa tunga sa duha ka sakyanan. Apan sa video, kita ang pagkatumbas sa kasugat nga lalaking rider nga kalit mi preno human malisang sa insidente. Sa pagsusis sa itom nga sakyanan, natanggal ang right body panel niini ug mipilit pa sa poste sa arko. Hinuon luwas ang 24 anyos nga lalaking driver niini nga residente sa barangay Lumoyon, Datu Paglas sa maong probinsya. Matod sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office, pabiyahe gikan Cotabato City ug padulong Isulan Sultan Kudarat ang maong duha ka sakyanan apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan na miscalculate matud pa sa maong driver ang pagmaneho og nga disgrasya. Giimbestigahan pa sa PNP kung naglumba ba gyud ang maong duha ka sakyanan. Ginakuwaan pa og pahayag ang biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.